karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Balag tigi. Uy hala, uy kinsa man ning mitapad akong higda kaigat o kinatawaan agay. Silingan tinina mo nga dugay nang naibog na ako wa kaingon. Uy mitapad las paghigda. Hala oy. Ikaw ha, way maayo ka, may ka manahiming ha, atol ginimong wastirang. Abe, gakos na ni, gakson kag pinapakalit ni. Ano na, gakos na ni, gakos na mani, gakos. Karon mo hawak sa kunin mo, ha, hawak na ni ha. Uy, nanimahom ka kandila. Uy, kaba, uy. Kabahog ba mo siya? Aha! Uy! Ilastikan ni. Uy! Kabog na ni mo, madam! Uy! Mural magagpatay! Ay! Agay! Kubira! Uy! Tabang! Uy! Hala! Uy! Kalit ka na biyang kaban! Uy! Kaban! Kuha ang pala. Uy! Hala! Unsa man taon nila ako, ay! Kuha lang. Kalain ni mong paminaw, madam. Uy, mura magag nas ilaam siyota. Hala. Kuha ng pala. Gahig o. Kuha. Pagdali. Uy! Gauwang na sa paniro. Kasapa ba ron? Purbida. Wag yun mahimutang ang kalag ni Elastika. Mas tabing maayo. Kuhaon ko ang asin ug ang kandila nga ito. Iugbo kong daan sa tunga-tunga ning hawanan ning iyang primay. Karon ka, Elastika. Ay, naunsa ba ni suwasay, ay? Di man mo tubag. Kasi gira magbagting ang iyang cellphone. Natug na kaha o gipa-silent lang ang cellphone. Ta. Ugma na lang kumubalik og tawag ni Wasay, ay. Natug na tigali to. O kaha, di ka maumugamit og cellphone. Ako na may mugamit adto in kaso og dunay emergency. Matog na ko ay. Ay, pagkanindo, tini sa kwarto ga akong gihigdaan. O gumot pagyan kaayo. Ay, tuod no, ihatod para ba nako ang bata ugba sa eskwelahan? I-drop lang ko numing day Laura. Matog na ko ay. Di na ko madam ay. Di na ko mukaot ini. Ay, pagkabahuan yung lipita daon. Bahua. Wasay ko. Ayaw paghunong sa pagkaut. Agoy man ang palong magka. Uy, wasay yung taon ko, oy. Tampalungon ning wasay. Ito yung taon nga naman tawag yung tampalong man ko ni mo, oy. Nga pagkauton mo ko ni mo isluyos imong bahay. Baho, kay stanan, baho. Ngano ha? Ngano? Naardiha ang patray kong lawas. Natural, manangan ha. Aonsa! Oy, patay. Oy, patay na ka. Adaan pa ko. Kalain sa imong naong, oy. Petigin mo para, taon. Bugo. Tungod kay wa na ko'y dugo. Ha? Asa ito pa din nakadugon? Maglisod.
Maglisod ako ginhawa. Bugal-bugal, Agay. Lord. Oh. Kaut na. Kaut. Aw! Ay, may uwang, bisag nagkalisod, may uwang pa, hoy. Wala mi sa akin ang kabuhi ko. Ang kamatyan nun ako, ay. Ahala! Oy, ang imong mata. Oy, may gawas nga. Oy, na may gawas nga od. Ay, wala. Wasay ko. Kuya panas wasay. Oy, nakuyapan siya. Wasay. Kinanglang mo bangon ka. O kaya nga kung lubong kaya. Bangon. Dili pa ko gusto mamatay. Pinagini mo mabuhi pa ko. Wasay bangon. Lucio. Nagda ka na yung sulugoon aron kay kayon ka niya sa imong dubong. Gusto pa kong mabuhi, Lucio. Gusto kong mabalik sa akong lawas aron panimausan ka. Ako ang angay manimaos nimo. Traidor ka. Hain ang yawis kaptangan la ninyo Andres ug Nyura Mancia. Diri gibilin ninyo raman siya kining babayhana. Busa arisya ka na ako. Arisya ka ako. Ako ang makaangkon kaniya. Ako siya. Diri ka. Diri ka babae. Puwes! Aron way makaangkon kaniya. Patsyon siya. Nia! Mami! Buhi pa ka! Nahadlo ka mo, Mami! Anak! May karikag singgit! Huwag mihila ka! Ginoo. Francine, ayaw ka hadlok, anak. Nagkurog ka. Gusto na. Oh, Mami Laura! Niya si Mami Laura. Dili ka na ko biyaan, anak. Sige, balik na katog. Oh, Ginoo ko. Nagdam ko na sa ko. Ug kangil adabas akong dam ko. Sa una kong dam ko. Bati kayo to. Ug kani, doon daw utang mga panitabo. Nahadlo ko. Apan kung ipatigbabaw ko ang akong kanok. Kinsa may mo proteher sa akong anak. Kinahanglang magmaiso ko. Kinahanglang yun. Ginoo. Giyahay ko sa tanan kong gibuhaton. Ayaw may itong pawag sa kalautan sa akong anak. Yapa. Gusto na. Dili ko ikaw hulungan sa paglabay og asin. Kung dili ka mutugan. Kung hain ang yawi. Mutugan ako sa yawi. Hain ang yawi. Mauna niyang ilang eskwelahan ni Francine ng tirang. Ay, mao na di ay ne. mauna ni, nanay tirang. Unya, day. Wa man ni makaeskwela ang bata sa mga nanlabay mga adlaw. Pwede pa di ay siyang mopadayon. Nga taas-taas naman tong iyang absent. Nakigsulti na ko sa ilang principal. Okay na. Sige. Kanaog na mo sa sakinan. Malit na unya ang bata. Ay, okay, day. Nang tirang, Day. ang bata ha. Ayaw pasagdi. Ay, ula kitay. Kung pananglit dili ko mo abot unyang hapon, pagtaksi na lang mo sa pagpauli. Sige na, baby. Sud na sa inyong klase. God bless, Mami Laura. God bless sab, anak. Ayaw una kong disturbuha, Tiking. Pagpagkahilo mo na diha. Pero dili ko ikaw malampaso.
Mao ka na ang gisakyang auto ni Laura. Kinahanglang masundan ko siya kung asa siya paingon. Dili ko maingon ni inig kung dili ka padanghog, Ipriya. Pero nga nung dili ka magkinbakuha dayon, nga nung pantusong pa magyapon nimo. Oh, ana, miliko niya gisakyan. Oh. Ganila ra akong nakabantay sa nagsakay ni anang kray nga auto. Ingon sa ako ang iyang gisundan. Mupahinay ko sa pagpadagan nila ang akong gisakyan. Tan-ahong tag muminor basab siya. Ana, hinay na nga akong pagpadagan. Oh. May pahinay sab siya sa pagpadagan sa iyang sakyanan. Ako gyud ang iyang gisundan. Ako gyud. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!